Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na nga Dr. Pedra, ug Attorney Elaine Bathan. Kini man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suliran. Taguan lang ko niyo sa pangan nga Lani, 23 anyos, Minyo. O construction worker lang ang akong bana. May duha ka mga anak, taga Balamban, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa tao nga among gireklamo o gipatawag namo sa barangay aron unta mi mahusay. Apan murag nagkadako naman hinuon kini. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa pagsugod sa pandemic. Ingon ini ang mga panghitabo. Lan. Uy, nauli man lagi ka, Will. Ay, Ugdanan nimo ang tanan nimong butang? wala na ko trabaho, Len. Ha? Hala, unsa man nato ini, Will? Ah, Ngano nawadaan mo kag trabaho? Awon sa man, nakasara ka sa imong trabaho? uy. Giundang ang construction sa building nga mo gitrabahoan tungod kining pandemic. Ginoo ko. Ay, iduyog ganing panahon eh. Mo pa'y maglisod ta og pangitag atong panginabuhian. Magsige na sa nuguan. Maulagi. Ang mga bata ra ba nga dili makaduwa-duwa sa gawas? Diyot-diyot nga mga makaon. Kanya naman sa sud sa bahay. Wa mo sila lang mabuhat. Kaon, mata, tug. Oh, Unsa ko no? Unsa? Sa pawin. Ha? Hala, tanawa to si Ricoy, oh. Uy. Nagsinanglay og dagang lubig kan sa sapa. Sige. Mo apel ka nila og kinang pangatang og lubi. Ha? Ato ko dito. Nawala na. Daghan kay kog kuha nga mga lubi nga mga anod sa sapa. Dagan na to, Will. Lagi, grasya kini sa Ginoo natong mga pobrilan kay wa magito niya pasagdi sa atong panganabuhian bisag niya ning pandemic. Pero ani gihatagan ko niya og mga anod nga mga lubi. Wa gyud gihapon ta pasagdi sa Ginoo lan. Mao gyud, Will. Unya, unsa man nato ni sa pagbaligya? Ay ato niya ning bukon og tabangi ko og lugit sa lubi ha aron kun kanang muinit-init na ato din ning ibuwad himuong kupras. Ha? Ato ning kuprason? Oo, atong ipatimbang. May na lang ni magkapalita og bugas og sudan. Oh, Will. Uy, Lani, o sabli ka tinuod, namaligya ka bang kunog kupras? Tinuod na, ma. Nakakupras man me. Uy, di gutaan mo globe, nga nakakupras man mo. Nga di man tan inyo ng yuta nga inyong gibayan dapin sa sapa. Unsa, nadaka o nangawat mo globe? Ha? Wa, ma, uy. Kawat gud taon. Dili taon may mga kawatan, ma, uy. Gikan sa anod sa baha ang mga lubi nga among gikupras, ma. Nangatangin taon si Willie og lubi nga maanod sa sapa. Buhis-buhay niya nga languyon sa baha ang makuha niya mga lubi bisan baha. Abi man gud ako di mo glubing gikupras. Kay mao gisulti-sulti sa mga tao nga may namaligya ko ng kupras nga way kalubihan. Ug niabot sa bana sa tagiya sa yuta. Unsa? Kinsa man ko nagsulti ana? Nadunggan na sa kunong mama.
Og naibawaan niya nga, kita di ay kuno mo ay namaligya o kupras. Hmm? Basing kuno, kung kita'y buot ipasabot sa istorya nga namaligya o kupras, nga way kalubihan. Uy, gabaan biya sa noon sila nato, anak. Wa sila kay baon sa karisgo ang atong gibuhat sa pagkuha sa mga lubi. Uy, layo pa lang ang lubi. Nga naanod, sugato na namo og langoy. Kay, dili lang baya kay ako rin nangita og lubi. Nga naanod dihas baha, daghan baya kay mi. Mag-ilog mi niya na. Oh, mag-ilog mi. Mao nga, sa makauna lang og langoy, bisag risgo kayo ang among kinabuhi niya na. Unya pa sa ngayon lang ming nangawat? Uy, gabaan baya taon sila nato? Will, construction worker ron ta ang trabaho sa akong bana. Apan sa pandemic karon, naundang siya sa trabaho. Og sa among kapobre, wa na milain pang panginabuhian. Bisan unsa na lang ang among buhaton, aron nga makakwarta mi og makapalit og bugas, kay may duha baya mi ka anak. Og kay lagi naaraman mi sa kilid sa sapa nagpuyo, sa yuta sad nga dili amo, mao nakahuna-huna ang akong bana nga mga tangmi og anod nga lubi sa baha uban sa among mga silingan. Magsubay sad mi kilid sa sapa kun may nangasangit pang mga lubi. Kay iyawat na lang. Buhis-buhay gyud ang among gibuhat aron lang may makakwarta. Og usa ka adlaw niana, gisaka ang mga lubi duol sa among panimay. Unya, Uy, murag may nanakaw og lubi, no? ang tagiyaan ng yuta ang atong gipuy-an. Oh? Hapit na baya sila maabot dinis ato, Will, oh? Uy, atuon ko tong akong mga sinaw mga lubi sa baha. Uy, kay basig maapil to nila hako. Oo, bitaw. Hala, tana, tapukon to na to ilang sa silong atong mga lubi. Aron, dili maipon ano mga nanaka og lubi karon. Oh. Aniya na. Natapok na nako ang atong mga lubi. Susa man na. Uy, Nakuha mo sa mong tinapok na lubi? uy, wa sir, uy. Amo ning lubi. O sa inyong lubi? Kay doon na rin mo'y kalubihan. Uy, gikan taon ni sa mga anod sa sapa nga among gi panahom, sir, uy. Dili. Ambi na. Ha? Ibutang na din sa among tapok. Sir, Isumbong ta mo sa nakapalit na yuta, ha? Nga kamo mga namuyo din nangawat sa ilang mga lubi. unsa? Oy, dili taon ni namo kinawat niya sa inyong tapok, sir, oy. Bisag puwak gani din sa ilang lubi, dili may manghilabot. Sa baha lagi ni namo makuha, sir. Man nakikita pa man gani namo nga nagbuak ani dito kilid sa sapa uban sa among duha ka mga anak. Anak, man gina mangawat. Doon na ba na kawatan nga maangkon? Sir, unsa o mata ka, sir? Kung makaproy ba mi nga dili ni inyong lubi, ha? Makiha ba yati ka sa pagpakauaw namo nini, sir? Oh, sige. Tanawa na itong mamahimo ba mo? Oh, Kaya akong ingno ng tagya sa yuta nga papahawao na mo din Ha? Kay ginahinay ninyo sa pagpangawat ang iyang mga lubi. uy, Baong, gamay ramig makupras. Unsa? Unsaon na to ini nga papahawao naman ta dinhi. Una katong Glenn, kita ang unang mureklamo niya sa barangay sa iyang pagpakauaw nato o pagpasangil nato nga nangawa ta. Unsa? Gikulbaan man ko sa atong gibuhat, Will. Mm. Nahibaw na karon katong Glenn nga namasangil nato nga gipatawag nato siya sa barangay. Basta masuko to siya. Ay, nganong mahadlok man ta? Nga limpyo man ang atong konsensya. Gipatawag ta siya kay gusto lang tang makighusay niya aron masitol ning tanan. Asa di nga nagwili? Oh, Kaya ako sa tigbason. uy, Si Sir Glenn karon, Will. Ha? Ug isog kaayo. uy.
Pagkasayod ni Glenn nga namasangil namo nga amo siyang gipatawag sa barangay, isog kaayo kini nangita sa kumbana kay iyang tigbason. Nga gusto raman unta namo nga magsettle mi sa barangay sa iyang pagpamasangil namo. Ang ako mga pangutana mo kining musunod unang pangutana. Husto ba ang among desisyon nga among gipatawag si Glenn sa barangay aron masettle mi sa iyang pagpamasangil nga nangawat kuno mi og lubi sa kalubihan dapit sa among gipuy-an? Ikaduhang pangutana, wa taon mi mangawat og lubi. Gikan to sa mga anod sa baha nga among atngan unya among gitapok. Kung dili siya kapakita og ebidensya nga kinawat to namo, pwede ba namo siyang pabayron sa iyang pagpakauwaw namo? Mga pila masad kay iyang mabayad namo? Ikatulong pangutana, kining among gipuy-an nga yuta, kumon pa, og papahawaon na kuno mi sa usa ka tag-iya tungod sa sumbong nga nangawat mig lubi. Mapapahawa ba mi? Nga daghan pa man silang tag-iya aning yutaa? Ikaw pa to katapusang pangutana. Gihulga ni Glenn ang akong bana, nga og iyang makit-an, iya kining tigbason. Unsa man among buhaton, aron siya ang mabasol kung may daotang mahitabo namo. Kay siya raman ang among kaaway. Maldituhon man sad gud ni siya. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lani. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Kaya of course, abogada man ko, ayaw lang mo kaguol. Kaya namang gihapoy mo, tubag, anang inyuhang mga punto medikal nga mga pangutana. Naaman si Dr. Obra, kami gyud gihapon ang muhatag ninyo og tambag aning ato ang programa kini ang akong suliran. Og as always mapasalamaton mi sa ato ang mga letter senders, atong avid fans and mga listeners, likers and followers tungod sa inyong padayon nga pagsubaybay, pagsunod ug way sipyat, way pakyas nga pagpaminaw permi gyud sa ato ang mga episodes matag adlaw, Monday to Saturday. Letter sender na to, taguon na to sa pangalan nga si Lani. Si Lani taga Balamban, Cebu, ang land of the Binghays. Hello sa ato ang mayor din ha, no? And daghan kay mga tanom din ha, usay maabot ba ako din ha, kay mangita pug mga tanom, no? Basta na yung mga hatag, di bitaw. Daghan kay mga yut ka tanom din ha, na po mga daghan na po nga mga coffee shops pohon, no? Hopefully makabisita po ko balik din ha sa Balamban. Punto legal ta karong adlaw og tungod sa pandemic nawad-an og trabaho ang bana ni Lani Katuswili. Construction worker man Tuswili, and of course kibaw man ta nga nahunong ni hinay nahunong ang construction for a while. Although slowly balik ron pero murag tan-aw nako dili pagyud, no? Kay tungod man sad sa kawad-on kwarta kuwang pug funding siguro. Maumbisan unsa na lang ang ilahang nahuna-hunaan nga makakwarta, sakto na. Ug nakaidiyang iyahang bana nga mga manggatang og lubi nga anod sa baha. Ang mangatang gyud ay og lubi nga anod sa baha. Kay naapa man sila daplin sa sapa kaning ilahang balay. Buhis buhay gining gibuhat ni Willie kay kinahanglan pa mang sawmon ang ubang lubi nga maanod kay daghan man silang mangatang ug mga maanod nga lubi. Ila kining gitapok, gilugit, gikupras ug ilang gibaligya. Apan na issue sa ila o gipasanginlan nga nangawat og lubi. Kay nakapatimbang kuno og kupras nga wala man sila'y kalubihan. May usa ka tawo nga namasangil nila, paitag yun. Sinaligan sa tag-iya sa kalubihan. Gibawi niini ang ilahang mga nasawm nga lubi sa baha o gisumbong pa sa tag-iya aron mapapahawa sila sa yuta. Gipatawag nila ni Lani ang ginganlan og Glenn sa barangay aron unta magsettle apan gikasuko na noon ni Glenn og gipangita si Willie kay iyang tigbason. Uy yabag unsa naman ni karon untang bang pandemic ba magtinabangay tingalita uy di ta magdinautay, no? Nga nagdungan baya tagkadaon tanan na imo pag yung idaw ng imuhang kapwa murang ngilad naman gyud kaayo na nga gawi, ngilad naman kayo nag pamatasan, di naman gyud na Kristiyanos. Uy, no? Kadiba, ang ako agad no nga, ang pandemic is supposed to bring out the best in us. Nga,
kana ganing magtinabangay ta, dili ta magmaningkamot na lag-atua, kay makakita ka ba nga naamang wilain nga kaila na to nga naapoy mga giagian nga nagkalisod pud ba, nga nang iduot pa man in taon na nato sila. Uy, tungod lang yun anang kahakog na to, no? Kawap yun ni may puangod. Uy, kanis Glenn ba? Taga Balamban, ramaya di ay ka, ha? Ningay apason ti ka. Unang pangutana, husto ba ang among desisyon nga among gipatawag si Glenn sa barangay aron ma-settle mi sa iyahang pamasangil nga nangawat kunumi og lubi sa kalubihan dapit sa among gipuy-an. Sakto. And that is the most correct and diplomatic na pamaagi kung unsaon na to paghusay. Kay kanang mga manong ta, mandiretso tag sumbag, hulga, di gyud na maodi gyud na pud ang saktong pamaagi ug kita maalaot ug maalkansi anas balaod. Kana sakto ng inyohang gibuhat nga niagi tas barangay kay ang kaning barangay captain empowered man gud pud na, no? To act as lupon or napud tay mga lupon pud diha sa barangay nga na train. Unya, pwede manggod na ang kanang barangay conciliation ug mediation. Kay ato manggod nang gipaningkamutan nga dili gani mapuno ang mga korte nga moderitso lang og file og kiha og kaso nga mga inani ka ginagmay ba nga unta kay silingan man, unta kay kaila man, no, kauban ra sa barangay, pwede ra gyud unta mahusay ug masettle kung masturyahan nagtarong. And mao ni ang sakto nga pamaagi. Ikaduhang pangutana, wala taon mi mangawat og lubi. Of course, gikan to sa naanod sa baha nga among atngan og tapukon. Kung di siya kapakita og ebidensya nga kinawat to namo, pwede ba namo siyang pabayron sa iyang pagpakauwaw namo? Pila man sad kahay mabayad namo. Okay. Of course, naagi na yung mga gitawag na mga danyos or damages tungod kay napakauwawan mo and dili man gud pud sakto na ang kanang mamasangil ta, no, maingon tag nangawat. In fact, kung wa gyud siya ebidensya, kamo gyud moy pwede gani maka-file og libel, no, or slander sa or oral defamation tungod sa aktong pagpakauwaw niya ninyo pagpamasangil nga nangawat mo. Ang ako alang sad, ang ako alang gyud, I will wa may mupugong ninyo, okay ra man gyud na. Pero di ba ka maayo nga, labi na karon tunga-tunga sa pandemya, walang sa tay hunaon nga pagkiha o pag-file og kaso. Unya, kung mahusay mo, ang purpose manggod sa paghusay ba, magpinarsaylo ay, mahimo ba nga, ingon ana lang sa ta, og diha lang sa ta mo focus, no? Sa, ato ang paghusay, ani nga issue. Okay na lang, basin lang pod siya nasayop siya, or basin lang pod gibuhat lang po niya ang trabaho, nahadlok lang po siguro tos Glenn nga siya pasanginlan o pabayron po sa tag-iya, di ba? Sumurag nangita po siya pamaaging mabawi to at akabaw. Ikatulong pangutana, kining among gipuy-an nga yuta common o papahawaon na kunomi sa usa ka tag-iya tungod sa sumbo nga nangawat mig lubi. Mapapahawa ba mi nga daghan pa man silang tag-iya aning yutaa? Okay. Number one, of course, if it's co-owned, ang makadecide yun ana ang mga tanan tag-iya gyud pod sa yuta ug di man sa gyud mo basta-basta mapapahawa. Now, kung ang issue man lang gani pod ang pagpangawat na hinaot unta kung na husay mo or mahusay mo sa barangay, pwede nimo storyahon pod ang tag-iya, usa sa tag-iya sa yuta katong ning tuo goro or moy ning ingon nga papahawaon mo nga wa man mi mangawat ana, no? Unya kinpiwa man pod may kibaw, diin gikan ng lubi, inanod man na. Unya sa balaod manggod, no, mga sukintig paminaw, kana ganing mga prutas, mga abot, nga matagak, no, wa punita sa tag-iya, o maanod, mapunta sa laing lugar, mapunta sa laing dapit, ang mahimo manggong tag-iya, ana, ang katong gitungtungan na siyuta. Unya ang kanang sapa, wa man ay tag-iya, kumun man na. So ang mga nakakuha ana, maoy na di mahimong tag-iya. And dili na siya kinawat, especially kung wa sila kabaw, di nagikan, unless imuhang ingnon, di na siya angay paabton og kaso. Kaya pwede ramang gud na ininyo ingnon, kung klaro gyud pud kaayo nga gikan gyud na, no, sa tag-iya ang lubi, ang tag-iya mismo, pwede man mo ingon nga, ang kanang inanod ba,
kanang ayaw lang na niyo kwa amo lang na pero kanang makuha pod nila pero kana ang balaod klaro man good civil code no nga dili na mahimo na siyang owned in common so kung kinsay makakuha ana mo'y tag-iya. No, ikaapat o katapusang pangutana kani gihulga ni Glenn ang akong bana og nga iya kunong nga kung iyahang makitaan iyang tigbason unsa man ang among buhaton aron siya ang mablame kung naay daotang mahitabo namo kay siya raman ang among kaaway. Malditohon man sad gyud ni siya. Okay, dili gyud na siya ingon ana nga kung pananglitan mablatter nato or masumbong nato unya na ay mahitabo sa imong banang automatic ha. Although dakog chance nga siya gyud unang imbestigaran ug ang anggulo dinha gyud na magtuyok no dinha gyud na tan-awon kun amang gani pero simbako palayo lang gyud in town hinaot unta pod nga wa poy untay bati nga mahitabo ninyo kang Glenn sa inyong pamilya o din sa inyong hangdapit no hinaot unta labi nag pandemic ron magmalinawon lang gyud unta mong manginabuhi din ha wa lang gyud suya ay way hilabtanay way daotay tinabangay lang gyud unta no. Now kanang iyahang pagpanghulga nga tigbason di gyud na sakto di na maayo kaso na nga coercion or grave threats magdepende giun sa pag sulti nga angay lang gyud pod nimo untang ipablatter og i-report sa kapulisan nga mo na iyahang gibuhat. Dili kinahanglan nga mo file og kaso pero at least na reported na ninyo sa kapulisan kay yes like I said kung simbakog na agyoy mahitabo then at least no we can or pwede gyud nato matan-aw or ma-check na kana nga angle sa pag buhat o kinagiba no and kanang mga ingon ana ba kana ganing di ta magpadag init ug guys ayaw mo kanang pada nga dali kay ta masuko unya kana ganing makabitaw na tagpulong na di mao nga sakit nga usahay na hinuon maalaw ta awa sa kalagot nimo wa ta kabaw no nga wa ra gyud pud to gimin ni Glenn nya tungod lang kay naghinaot ganahan gyud mag murag sikinsa mubuhig mga ingon anak nga pulong ayaw mo anak aside from the fact nga di na siya maayo di siya sakto basin maunay ikapriso ninyo. Okay? Mga sukintig paminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, maayong adlaw. Amping mo, mga suking tigpaminaw. Handumanan so sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Kat. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Thank God I found you. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kini sa kababay nga taga Cebu City. Ang ato matatampo nagdasingan nga kamo. Sing-sing? O, Kat. Sud sa unong katuig na tong relasyon. Gusto na kong settle na ta. Gusto na akong magkapamilya. Gusto na akong magkaanak ta. Please, Kat. Marry me. Yes. Yes, Layo. Enough naman siguro ang unang katuig na relasyon nga nagkailangan na ita. Sige. Magpakasal
Ipakasal ko nimo. Yes! Ha? Magpakasal na mo? Oo, ma. Ganun murag nakurat man ka, ma. Abi ko pagkanahan ka nila yung para nako. Oo. Ganahan man ko ni Leo, nak. Pero, nak, wa pa manggug kaayo mo magkailhanay. Dili ka magmahay, nak. Ma, unom na biya may katuig na uyab ni Leo. Dili pa pagod na enough? Dili ni mo mahibawan ang tinuod nga batasan sa tao, nak. Kung dili ni mo ikatipon og puyo. Pero ayaw ka bala ka. At least, naay plano si Leo nga pakaslan ka. Nalipay ko para ninyo, anak. Kamu na good best. I'm sure, nindot kayo mugliwat kay mga gwapa-gwapo, good mo. Unya pa gyud, dugay na kayo mo. Relationship goals, baya gyud mo. Salamat, Bes. Happy ko para nimo, best. Yes, ako na ka. I love you, asawa na ko. I love you more, Leo. Leo, di arang bill sa kuryente, oh. Oh, anong imo naghihatan ako? Ang. Dilibe ka mo hatag na ko si Muswilto. Maong ihatag na lang nako nimo ang bill. Naman. Di ka makabayad, anak? Leo, nahibaw gid ka nga pila resweldo nako. Ako pa'y mangumpra. O sumanti ako ibayad anang bill, uy. Kung ihatag lang uta nimo nako imong sweldo, ako raw tay bahalag budget pero dili man ka. Sus! Sige, hisgot ng kwarta eh. Kat, apit naman ta mag-usa ka tuig nga gikasan. Pero, wa pa mi lagi ka mamabdos. Lagi. Pero sige lang. Paabot lang ko ta kano sa atahatagan sa Ginoo. Ay, kanusa pa ka. Gusto na kay kong makaanak na ta. Ipatanaw ka na sa doktor. Kung sa'y problema ni mga nung wa pa ka mamabdos. Leo, paabutan lang ko na to. Nahibaw ba gid kang kung mahimo lang yun. Dili ko gusto mo dool tag doktor. Aw, umana istorya ha. Napababuwag ta. Leo, Kung di ka maghahatag na kong anak, kung sa may kapuslanan ni mo. Ha? Kat? Oy, mao ba? Kahilas gud ni anak. nahadlok ko, ma. Masibuwagan ko ni Leo tugod ani. Ay, nak. Kung mahal ka gyud niya, dili ka niya biyaan tungod lang ana. Nganong dili man siya makapaabot ka mo mabdos ka. Basig nangita lang na siyag bikil.
Uwa. Ay, istoryahin na ninyong tarong. Kat, sorry. Nga naman. Di na ko. Magbuwag na ta. Unsa? Ano ko ilain, Kat? Huwag mabdos na siya. Mas makahatag siya kalipay na ko kay makahatag siya anak. Pero ikaw, nga asawa unta na ako. Dili gud. Maong sorry. Leo! Mao ba? Ay, maayo ra sa dayoy. Hala no? Pila ka tuig mong uyab? Unya karon na siya nag-iningon anak? Kabaga ko niyang naong. Gabaan nagit siya ako, best. Nagtinarong ko sa mga kabidyoon. Unya, inon ako ni Ane. May gaba ra yung moabot anak niya best. Og pohon, magmahay na siya. Sooner or later, mubalik ra na siya ni mo best. Dili ako, best. Dili ako makibalik pa niya. Good! Kay dili siya kawalan best uy. Mao nga move on. Move on. Bahalag wa kay uyab basta di lang ka maadto sa way ayo nga tawo. Sakit sa kong lawas, uy. Ang wa man kay pahuway-pahuway nak. Permi man kang busy. Wa naman gani kay tuog hapit. Ako rin gitrabaho, mangagay patrabaho na ako, ma. Ay, nahibaw ko uy. Nganong subsub kayo kas trabaho. Gitoyo na nimo aron maka-move on na ka ni Leo. Wasasad na, ma. Pero, di na magod na akong kinahanglan isumsub pa akong kaugalingon sa trabaho. Kaya naka-move on naman gid ko niya. Dali aras panahon nak no. Duha naman di ay mo katuig sukad nga nagbuwag. Wa na gid siya mo kontak nimo. Wa naman, ma. Maayo rasad, ma, uy. Tuod nak. Dili ka mo suway og audition pagka-vocalist. Ang anak sa akong amiga ay nangita ilang banda og bag-o nga vocalist. Basin kuno ganahan ka. Mao ba, ma? Oh, sige, ma. Kung suwayan. Asa man? Pagkanindot sa imong pagkakanta nak. Giwat gid mo si Kat ate. Kay ingon si mama nako nga nindot mo kag tingog. Congrats Kat. Ikaw may imong napilian. Oh. Bay, Philip. Oh. Hi. Kato no? Oo. Philip Decong. Congrats ha. Kitang duha ang vocalist. Can I have your number? Para magkasinabot ang duha ba sa atong kantahon? Sige. Faithfully. Oh, Kat. Naapam day ka diha. Bisa kauban mi sa banda o pila ka adlaw. Pero dili ko mapulaan sing tingog. Kat? Oo, Philip. Naapa ko. Nga nung magkaoy? Wa ka makauyon sa akong kanta? Wa, good town. Ganahan gani ikaayo ko. Oh, giduka naman ko, oy. Mo na ako katuga. Duty pa ko ugma, good. Sige. Kung ande to, pwede ta ka ihatod inig uli ni mo ugma? Sige, sure.
Ay, wow! Prinsesa ka, girl? Kapinanggagod ni mo. Ang bot ba? Sige mo mo'y kuyog. Mara kong dili ba tiyo kapoy kung naa siya. Maong bisag kapoy sa opisina. Aw mo tungagit ko sa mo mga gig. Ay, kaswerte ni mo, best, uy. Oh, uy, best, mo out na ko ha. Sige, bye na. Jesus, excited. Abig ko man siyang Prince Charming. Oh, wow. Salamat sa paghatod sa akong anak dong ha. Way problema, tita. Gituyo sad na ako aron makailat ka. Si Philip de ko, tita. Nakailan ako nimo. Ikapila na sige gisgot si Kat bahin nimo. Oh, ma. Uy, hala. Sorry, nak. O kung mao na, tita, di na di ko maglisod sa pagpanguyab nimo. Aha? Ikaw may akong unang panguyaban, tita. Kung makauyon ka na ako para ni Kat. Aw! Uy, makuyawan man lang ta, uy. Huwag yung ko'y pagsupak dong. Salamat, tita. Kat, pwede? Yes, Philip. Gisugot na tika. Thank you, Kat. Pero, Philip, minyo ba akong... Naibaw ko. Pero, buwag naman mo sa imong bana, di ba? O guwa ko ilabot bisag minyo pa mo. Ay, importante, ako ang gimahal ni mo. Ha? Mag-ipon na ta? Oh, mag-ipon ta. Tungkol kay, di pa man pwede nga magpakasal ta. Mag-ipon na nga na ta. Oh, sige. Onya anak, kumusta man nga nag-ipon na mong Philip? Okay raman, ma. Pinangga kayo ko niya. O gang tanan niyang sweldo, ihatag yun niya nako. Dako kay sila kalainan ni Leo, ma. Nakita sa gyud nako, nak, nga malipayon kaayo kang Philip. Pero ma, makaanak baka ko mano? Dili ka ako niya bayaan kung si bako, dili gyud ko makaanak. Excuse ma ha? Si Leo maring nanawag? Hello? Kat, please, balik na ko. Unsa? Mura na kong mabukang sugad ka. Duwagan ako. Asa naman di imong kabit nga imong napamabdosan? Nakuhaan. Kung dili na makaanak kong balik. Kat, please. Karon mo balik na ka? Abigwa ni kapuslanan ng imong kabit? Malipayon ako, Leo. Mong ayaw pagdahom nga makigbalik pa ko nimo. Oh, love? Naunsa ba ka? Timi-timi man ko gadiha. Laban lang akong Olaf. Basin og na-bother ka ha? Kaya nanawag si Leo ni mo? Dili, uy. Nga nukod. Oh. Uy, love? Naunsa ka? Kasukaon ko. Ha? Uy, magdus ka? Uy, mamahan ako! Oh, unsa na love? Unsa naman ha? Positive? Amahan na ba ko? Ha? Olaf! Oh. Magdus ko! Magdus ko! Yes! Yes! Nagpasalamat kay Gus Ginoo nga niabot si Philip sa akong kinabuhi. Naagi rason nga nawa ko mamabdo sa kami pa si Leo. Ug mo'y akong gipasalamatan og maayo sa Ginoo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa R&D.
Mao ka mga higalan kaagi ni Kat nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga naguluhan, Thank God I Found You. Ang maong kaagi kibata no duha sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address na lang ni ining tulumanon. Handimanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagha ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.